side. Ayun. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mga bangin siyami at pamamakinag ayad na sumpatan tano na sudi tano kapamagusyaya ko kapakauntol kapakatanor o paratiyatan na ayamala na suka pakauntol kapakatanor paratiyatan o shikwallah. Mga urip no Allah, mga bangin siyami, miya aloy tano Aisha, ama panggalabag tano ko kapaparati tano si ko Allah na so kapakay siya tano si ko Allah si ko mga ingaran yan na busi ko mga sifat yan siya ubaad ami siya kutut tano ko Allah si ko mga sifat yan na busi ko mga ingaran yan. Mga bangin siyami giyang kaya mga ingaran o Allah agugiyang kaya mga sifat yan na dakatamani syukadaklian ayami aloy si isa hadith na isa ami aloy a hadith makapantag ko mga ingaran o Allah nagyang ko to a hadith amya panutul o al-Imam al-Bukhari akad pero Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala al-jannah. Ayama nagyang ko to hadith Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mata na siya Allah na pad ko mga ingaran yan nagyang ko to siyaw pulo agu siyaw ingaran asya din siya tao apaliharaan yan nagusiyap niyan na pagkasulod ko surga. Giyang ka na hadith amya aloy na mauupakat sa mga ulama sa giyang ka na hadith na kinauban yan tiyamani
kadakil uingaran wallah. Giang kanana hadis nagibu ki aluyan yan syapad kuingaran Allah ang kutwa siyaw pulo agu siyaw. Asyadin siya tau asyap niyan paliharaan niyan kamalan niyan na kesanaan niyan ay pakasyurga yan. Isa adalil sa sumangairangaran no Allah na kano ba katataman ni sa siyaw pulo agu siyaw o di na magatos nagyang ko to amya aloya hadith o Imam Ahmad as-sunabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam napad ko mga panganinian ang gusto din yan ang kateroa sa Allahumma inni as'aluk bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaib 'indak. Tamang ko kapusyan. Ayaman lagi ang kutwa dua Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siiko langwano ingaran kaya Allah ini betung ka siya ginawang ka o di na initoron ka siiko kitab ka o di na inindoong ka ko isa ko mga kaadun ka o di na sikabu imata oron. Nagyang ko to ala palagyang ko to dua na isa amap mama na uto na adna mga ingarano Allah kepakai ayabu mata oron na suisa ko mga kaadnian karong yang bu inindo. Adna ingarano Allah ini turun yang kuisa ko mga kitabian. Nada ko mga pada kitabian. Odi na adna ingarano Allah ayabu mata oron na Allah. Giyutui maana agyang ko to hadith na giyutui miya sabuton si isagyang kanan na dua o Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswi ngaran yan na kena uba katataman ni si isagyang ko to siyaw pulo agu siyaw amya alui si isagyang ko to isa hadith udi na magatos. Kadua mga urip no Allah mga bangin sami at pamamakinag na isa asyabutan tanoron o di na pada asyabutan tano si ko mga ingarano Allah agu si ko mga sifat yan na syuti mga ulama si ko agama atau kifi so ingarano Allah agu si mga sifat yan. Ay maanagiyang ko to tawqifi na kailangan siya dalil. Makapupuon siya ko Quran o di na makapupuon ko hadith. So mga ingaran o Allah agus so mga sifat yan na di kausaran sa pamikiran. Di kausaran sa akal. Ayabu keparatiatan wingaran Allah na say ngaran adna dalilian amya alwi ko Quran udi na mi alwi ko hadith
Uda maalui ko Quran, udi na da maalui ko hadis, da ketuun tanwa dalilian, syagi ina ingaranu Allah, udi na gi ina sifatu Allah, na dikepakai ko kau balui tanwa mga Muslim, ibatan uterua agi ina ingaranu Allah. Udi na giei na pedai ko mga sifatu Allah. Na isanan mga bangan syami patut sukatawi tanurun. Kadua mga bangan syami na mga ingaranu Allah agus mga sifatu Allah na adnang bida niran. Isa ang bida niran na langwan na ingaranu Allah amia aluisi ko Quran, udi na mi aluisi ko hadis, na maka praraks adna mi praraksya na sifat. Lango na ingaranu Allah. Ay ibaratian na mialoy apod kumangay ngarano Allah su Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nagyang ko to Ar-Rahman agu Ar-Rahim na ingarano to. Ogeid na makang gugunan na upan sa sifa. Ad na mi praraksya na sifa, wallah. Sa su Ar-Rahman agu su Ar-Rahim na ayami praraksya na sifat, mituturo yan na sifatu Allah, na giyang ko tuwa rahma, giyang ko tuwa limu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, makalimuon na masaling gagaw. Na ayami tuturo yan na sifa, na giyang ko tuwa rahma, giyang ko tuwa limu. O di nagyang ko tuway ngaran Al-Qadir. Na adna sifat ami tuturo yan na sifat wallah. Makagugugaan. Nagyang ko tuwa makagugugaan na ayami tuturo yan na sifatu Allah, nagyang ko tuwa kudra, mungko tuwa kapagkagaga. Na langwanas ingaranu Allah, naginan dinibuntalian, makaprarakis sa sifatu Allah. Supman su mga sifatu Allah, na kinaubalangwan na sifatu Allah, na ba kepakai akan buat ia ngaran wallah, kapu ia ngaran wallah. Adna mga sifat wallah amya alui syekh Quran, udi na mi alui syekh hadis, ogi nagyang ko tuwa mga sifatu Allah amya alui Quran, agumya alui ko hadis na susabagiun na dikepakai iba pakapu ni siya ngaran wallah. Ay berartian na mialoy apod ko mga sifatu Allah ang kutwa gadab. Ay apitiro na gadab na ang kutwa rarangit. Na apod ko mga sifatu Allah ang kutwa rarangit. Ogay, na di kepakai ibadanu
betui su Allah sya ghadib. Al-ghadib udina al-ghadban. Ay makna niyan na su Allah na batanurun betun askan yan na kerarangitan. Nah dia tu ke pakai. Odi na mi'alui pen asu Allah na ped ku mga sifat yan ang kutua kapapa ka singa. Kami alui yan sa hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam ang kutua sukun su Allah na mini singa yan nagyang kutua dua kata wa mama asui syakiran na biunu yan supedian. Na pala siran miya ka surga. Giyang ko ta dua kata wa mama ko kaya alu yang sa hadith history nagiutu su Hamzah bapa Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam agus Wahshi. Wahshi na miya bunuh yan miya patay niyan su Hamzah ko kaya tido sa Uhud. Kakagi su Hamzah na maapad ko mga Muslim. Na si Wahshi na maapad ko mga Quraysh. Siyang guto akyat tidaw kadap Muslim. Ugi na siya kiyap Muslim. Siya ko Oriano to na mi Muslim si Wahshi. Na siya kiyap Muslim yan. Nagkagiya siya Islam. Napkapunasyan sulang-ulangwan o kadustaan manusia. Andid ni pag-Islam o kafir na miya punasyan, miya totongyan, sulang-ulangwan o dusya, kadustaan o manusia. Na sisagiyan ko to akiyap Muslim Wahshi, na minirilaon wallah, inirilaon wallah, sulang-ulangwan, umiyan dusya niyan. Namanya kasulid sa surga sada tarukiya pa kasulid o Hamzah na gitu mini singa wallah amya aloy o Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko to aki aloy agyang ko to kapaka singa apad ko mga sifat to Allah na di kepakai ibatan pakapu ni saingaran wallah. Abatan betungku Allah su ad-dahik. Udi na sumisinga. Udi na makasih singa. Na dito kepakai. Na giana ni isa ang bida na kailangan asabutan tanu ko kabubaluit tanu mga Muslim. Ko kipapantagan tanu ko Allah. Asulang-ulangwan o ingaranu Allah na makaawit sa sifat Allah. Makatuturo sa sifat Allah. Dataru Al-Hakim apad ko mga ingaran Allah na mituturo yan na sifatu Allah so hikmah. Oy. So Al-Aziz apad ko mga ingaran Allah na mituturo yan sifatu Allah so izzah. Na kena ubalangwan sifatu Allah udi na galabek amia alui sa hadith udi na amia alui sa Quran na balangon maka prerakis sa ingaran wallah sada taragi yang kutua ya makna niyan na mia alui tan mga bangin sami mia alui tan wagi yang kutua hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam asu Allah na adnay ngaran niya na siyaw pulo agu siyaw na sadin siya maliharaon, kamalanian, siapa niyan, na pagkasulid siya ko surga. Giyang kuto, akapulihara o Muslim, kasiya pa o Muslim, kakamalaw Muslim, siya kumangay ngaran o Allah, kesabapan, kesanaan siya kapag surga iyan na ayabuntal yan
na giyang kaya pagaluin tano. Paganaya buntalian, ang kutua kakemalatano, kasiyapatano, si kumangay ngarano Allah, na paganayron, na ditano isyaginda. Ditano ipangibarat. Ditano pakambuntalan. Ang kutua mangay ngarano Allah. Paratiyaan tanwagyan ko to mga ngaran o Allah na mga ngaran ang mga pipya. Syadid na banyan paawing. Kupiti barangan at paawing. Nagyan na ni Paganero. Ikadua, nagyang kanan ang mga ingarano Allah na paratiyaan tano sa mga sifat. Amito turo yan as sifat wallah. Kakagilangwa na ingarano Allah na adna sifat. Amito turo yan as sifat wallah. Na saka mo tumambu agyang ka na mga sifat amito turo yan na di tano pakambuntalan, di tano'y pangibarat, di tano'y panaginda. Ang kuto ay maana niyan na mga sifat Allah. Giyang ka na mga sifat Allah na sifat at taruto. Ang maaawat si ikulang-langwan o paawing. Ang kananapimbarang asifat wallah. Ikatlwa buntalian. Nagyang kanan ang mga sifat Allah na maparatiya tano sumabubalu ya raradiyan. Manggalab tano sumabubalu ya raradiyan. Ay barat yan. Na padku mga ingarano Allah ang kutwa al-basir. Papakailay. Na ayararadutu na maparatiya tano su Allah na pagkailay niyan sulangwan taman. Nagyang ko to agap kilay niyang kulangwan taman na di katatamanan. Agyang ko to agap kilay wallah kulangwan taman. Kakagyo katatamani na adna pawing yan. Naguad na din yung kapakatataruto. Ayama na niyan na sukap pagkailayo Allah na daang bida numawatan agus sumarani ko kapkailan yan. Daang bida kasasapangan agusu kasasawaan ko kapkailayo no Allah. Daang bida kagagaw iya gusto kadidondo ko kapkailayo no Allah. Gito'y maana ang kutwa daat taman yan. Di katatamanan ang kutwa mga sifat wallah kung kabubaloy niya na taruto. Na sawa pero na kailangan amagdam tanwang kutwa raradiyang kung mga pusutan na gusi ko mga galabagtan. Sabab si isagiyang kuto akapaparati at tanuro na ayararadiyang ko pusutan na makapananang gilatan.
ibatan di makan gelebek syadi ka sesuatu Allah kumapi ande tan mata tagu derba si ko kagagawi anta ka si ko kadi daun kata teram bisa tanu saadna betul sebab syakka dia ko to ka paparati tanurun sasu kailai wallah jadi kata tamanan na mata tagusi sa giyang kaya puso tanwa giyang kutwa kalaksi ko Allah. Kumapian de tanudin mapapadal madarpa, mapian de tanud mapapadal mamasa. Giyang kutwa mga galabag tano, nakapipiapian tano, kay impiden tano. Kakagigiyang kuto, akatawi tanoron. Siap kilay tanu Allah. Nagup kilay wallah. Agi yang kutu agak lebuk tanu. Datar mambu agi yang kutu ar-rahmah. Udi nang kutu ingaranu Allah ar-rahman. Nagiuti buntalang kutu kakemala tanurun, kasyipa tanurun, kapenggelebuk tanurun. Giang kutu ami alwitan. Paganayron na maparatiyetano agi inay ngarana iwallah. Siya di tanong may pangibarat, di tanong may panaginda, na di tanong mapakambungtal. Nagyang kay ngarano Allah na adna mi praraksiyan asifa as-surahma. Nagyang kutwa sifat wallah ar-rahma na di katatamanan sifat at-tarutub maawat kulang-ulangan upawing na orianian na makapraradar kita no. Sa aya kapakapraradiyan ko mga puso tano na sawab siyang kutwa katawitan ko Allah sa kaniyan na makalimuon. Nagumasisipat yan nagyang kutwa rahma na mapanggalabagtan magyang kutwa kasabapan siyang kutwa mga limu Allah. Hoy, panggalabukan tanwang kutwa kasabapan siyang kutwa mga limu Allah. Na sisi siya giyang kaya puso tanwa giyang kutwa kakabubaya itano ko Allah. Kagiw tirara giyang puso tanwa. Kabubayaan tanwa si Allah. Sabab siya ay kakabubaya itanurun ng kutwa kabubaloy niya na makalimuon. Masisipat yan ng kutwa limu. Nasi ko mga galibugtano na ayaw mapraradiino na giyang kuto. Ama panggalibugtano ang kuto kasabapan siyang kuto kikalimu na kita na Allah. Na ikadu mapraradiin si ko mga galibugtano na giyang kuto. Apang baluitan wa maginawa. Pembaluitan wa buka ipuso. Sabab siya kagi katawan tanong. Agiang kutu akap sidgatano, giang kutu akap pemamagayitano, nagiyutoy kasabapan siyang kutu alimor kita no Allah. Giyutoy kapambulan ar kita no giang kutu ay makna niyan na limor kita no Allah. Nagiyanan. Padepan. Wajib berkita no. Si iku mga sifat Allah, mga ingaran Allah. Na ubatan no mapamikir. Ikapanggalibugatan no sa kato kawitan no. Ubatan no katag isa inam. Ubatan no katag isa. Ubatan no mapamikir. Ikato kawitan no si iko kamamataan ko mga sifat Allah. Anto na ibuntalian, anto na ay rupaan yan, na haram kita no to. Kung kabubaluitan no mga Muslim, iba tano to mapamikir. Bata no to mandingan-dingan. Bata no to miyawida akal.
angko tua ke kapengenalatan ku kamamataan ni ku mga sifat Allah, mga ingaranu Allah, mga buntal rupaan agi ang kutua mga sifat Allah. Aya sabab yan mga bangin sami na sabab siya paganayron na mga sifat Allah na pwede ko mga gaib, migagaib. Pwede ko mga migagaib. Na sabab ko kabubaloy niya na migagaib na daokit. Iba tanuron kaketukawi. Sabab siya kagi so sifat na aya ka ketukoin ka ko kamamata ni ko sifat na ukatawin ka syudat. Na uding ka katawi syudat, udang ka maylay syudat, na ding ka katawan irupa ano sifat. Ay baratian na andid ni kaya aluyo limaw manusia na sabab ko katawing kasi ko lawas manusia, bedenu manusia, datu manusia, nandid ni kaya ka aluyo lima na isinumilay ka ang kutwa liman yan. Kakaging kutwa katawing kasi ko bedenu manusia. Andid ni kaaloyo limaw palaas, pamakapalaas, na sabab ko katawin kasi isa kailan ka siyang kutwa that, katawin ka ko bedan, lawas o palaas, namilay ka din. Agiyang kutwa, bunta lagi ang kutwa limaw palaas. O di na mialoy ang kutwa limaw kendi, suwagi so kendi na adna lima niyan. O di na adna ngari o kendi. Na siyang kutwa, kialo yang kasyang kutwa sifat, kutwa ngari o kendi, o di na lima o kendi, na milay ka ng kutwa sifat. Kaya tukon ka ng kutwa sifat. Kasyaw siyang kutwa, kay katawing kasi siyang kutwa bedan, ng kutwa lawas ang kutwa kendi. Agibuntal ang kutwa ngari yan. Nasu Allah, nasu dhatian na ditanu katawan. Datanu mailay. Nasabab siyang kutwa ditanu katawan su dhatu Allah. Nang kutwa kapkuli yang kutwa mga sifat yan. Na daokit. Iba tanu katu kau yang kutwa rupa ng kutwa sifatu Allah. Sifatu Allah. Nagina ni paganero. Ikadua, nagiang kutwa sifa ang kutwa syai, nakepa kaya katukawan ka, upama kumiyakailay ka sa datarian, ay baratian na adna kaya kendia kan. Nagiang kutwa kendia kan na milay nga ang utabuntalyan. Na mambu gira wagi ang kutwa isa ataw at tigin ad mambu kendia kan. Katawan kari ngarian, katawan kay limanian. Na sabab siyang kutwa kilayang ka kudatarian, na mapitiro ka kirupang ka. Na su Allah na da'nan. Kada badatar wallah, laysa kamithlihi shay. Ditanu ki ibarat. Kena badatar ang kutwa kan dia gigi ang anak kendi kan ada tara kendi dia ke ayah. Dia na banyak bidan. Wayang hari anggai kendi ke na me totok me duwe me kukuan. Mapapako. Oi. Me totuis na datar nang na kendi ka. Oh, nakagisu Allah na laysa kamithlihi shay. Da banyak datar. Amile tanong, nagudap na banyak datar. Kaskan yang bui Tuhan. Ikatlo, au kita kakilya kaketuko ita siyang kutwa sifa, na opianu tulur geta ang kutwa
mianutula patis adi pemerak anggirawa gigi anggota akan dia gitu nagi buntalian amelean na parate angan nagi buntalian oh gi anggota liman yan na kena ubada taruh 5 tahun nagi buntalian na sabab siya kagi miapanutulra kena patis adi pemuka di pemerak kamelenian na kepakai Eropa ku mambu na so mga sifatu Allah Nagiang ka na natelo, na daanan manggulaw lasi ko mga sifatu Allah. Paganeron, na datano maylay sudatu Allah. Kakagi so kakitukoy ko sifat, na may ko koneksyon siyang kutwa kakitukoy si kuzatu Allah. Katawin kasi kuzatu Allah. Kauding ka katawi sudatu Allah, na ding ka kirupa so sifat. Uding ka katawi sudat, na ding ka kirupa to so sifat. Na daanan, ko Allah daanan manggulaw la nagda da tanwanan rauta kadua nada batanu milay adatar wallah kasyu Allah nada datarian upama kami kailaitan siya nada datarian nagpakaya mirupatan na syu Allah nada datarian kasyu Allah na isa-isa katlo na dadar tanong mapanutul. Ka ay mukhbir sadiq, ay penutul, adi pemerak, na syubu syu Allah syu Rasulullah. Ging kedua. Na syu Allah na danyar kita no pamagusay buntal o mga sifat yan. Danyar kita no pamagusay rupa anang kutwa mga sifat yan. Dataru tumambu Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanya kita no pamagusya surupaan o sifatu Allah buntalo mga sifatu Allah na sabab kudairan kita nurun kapamagusya na haram kita no ibatan man dingan-dingan udi na batano ngelebeka odi na batanu planua, odi na batanu pamimikirana, odi na batanu dirubuda, subuntal, odi na rupaan, odi na kamamataan ni siya ko mga sifat Allah. Ogaid mga bangin sami, nagyang kay mga sifat Allah, na wajib suka parati at tanurun, diyan ka mga ingaran yan na wajib suka parati at tanurun kaad na mga dalil. Paganeron na dalil sa Quran, dalil sa hadith, dalil akal, dalil a fitra. Fitra. Ngutwa kagdama, ngutwa syuur, kagdam, fitra, manusia. Magaitanurun siya ibarat. Ay ibarat yan ng kutwa sifat Allah al-ulu. Ang kutwa siya Allah na siya isa puro. Nagyang kanan kaubaloy Allah siya isa puro ka sifat yananan. Nagyang kaya mga dalil ay naluit tanong na pala-pala din makapag-yun na yun. Paganero na sa Quran, ay agatiru Allah na Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa. So Allah na si mipentaw si isa giyang kanan mitekena mipentaw si isang kanan nakapuruan ng arash. Na so arash na skanya ni pinakamapuro ay nadnu Allah. Na so Allah nakapuruan na giyang kanan na kwa, giyang kanan na arash. Ugay na di ka pagaibatan urupaan, kadatan umaylay, kadatarang utamaylay tanong. Na dalilanan sa Quran, asyo Allah na siya puro. Tanto madagla dalil sa Quran. Si isa hadith na isa dalil na giyang kuto, akini siya no nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang kutwa baburaga. O kapag iksaminahan yan, ino sasagutin yan,
kapatkedaw Rasulullah ko paratini, andi su Allah, na tigagyan ko tabaguraga fis sama. Ay makna niya na si isapuro. Kaya mana manang kutwa sumo na sapuro. Si isapuro. Kutwa sumo. Ang kutwa sama, na si uto makapupuan sa ang kutwa sumo. Na aya sumo, na ang kutwa sapuro. O, kanawa ema na ito na sa sulid. Alangit, ka ema na ito na sapuro. Na hadithu to Rasulullah. Si man sa akal manusia, kakagisi sa Islam nang kuto at tagumpi akalabugyang kuto mga Quran agusu hadith na ganaw ba makasusurang na su akal manusia at tagumpi na pagkaparatiya su akal sa su Allah na siya puro. Oy. Kasu mga datu nagiutu itatarima akal manusia. Diterima akal manusia iba su Allah na sabuba. Diterima akal manusia iba su Allah na sama kilidea. Su akal manusia na pagkaparatiyan mapiyaudid na dalil sa Quran. Agu sa hadith amay ka su akal na titagumpia. Asu Allah na sapuro. Nasukman su fitrah, mutuwa pa mana kagdem manusia. Nasuk manusia sa kaadin, nasi ko kagdem yan, nasu Allah na sapuro. Gitu sebab asu manusia, na igira pemangni, nasi din mulangag sapuro. Nagugiyang ko to ayam makna niyan, naliman niyan na, ay napulad niyan nagyapuro. Siya siyang ko to asu kagdem manusia. Oy, na magagdam manusia su Allah na kanaubay siya buba, kanaubay su Allah na kanaubay siya mga kilidea. Why su Allah na si isa puro nagiptiroon asu mga sifatu Allah nagyang kaya talwa dalil naqli, dalil makapupuong ko Quran, makapupuong ko hadith, dalil akal, dalil fitra na palapalay ni makapagayo na yun. Makapaparatiya. Tatarima aniran. Agiyang kutwa ay maana niyan na mga sifatu Allah. Mga bangin siya may bala-bala siyang kanu Allah si ikudi niyo kapamamakinag. Kang kutwa ka ba siya tanong isa patutay pagawitin o akal nang kutwa ka siya buta tanong piya-piya. Si iku kipapantagan tanong si iku Allah. O di na kasabutan na tanong piyo-piyo si iku paratiaya o ay siya makatuto na tanubu si iku mga padauras sa sila mangkus kanong Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.